Dear Panimbaya, my mother died when I was still very young. Suod kaayo mi sa akong papa. So every time he was drunk because of depression, gisabot nako siya during those years. After 3 years, naminyo akong papa. That time, gisamot kalayo ang akong papa sa akoa. Samot na sa panahon nga nanganak na ang akong stepmom sa ako manghod. Karon wala na gyud siya pagtagad namo except sa money matters. Pero even if financially abundant me, dili gyapon ako mabati nga na ako'y ginikanan. Wow, murag. Lisod. Lisod ni siya, murag. Si Danny ragay makapinisan ni karon. We have with us this morning, Sir Danny Parohinog, ang atong guests. So, hatagan niya og tambag later ang atong letter sender. But for the meantime, atong unahon si Lovely alang sa iyang mga pangunahuna sa atong letter sender. Okay, for me, no, maybe this time you'll dili lang nimo hunahunaon ang gugma or the amount of love your dad can give to you, but also how much love you can give to your dad. Maybe it's you can just get the positive side. It's much better to see him happier with a new family, though you're thinking na you're being left behind, than seeing him drunk, grieving from your lost mom. And siguro mas maayo pod na dili, I hope so nga wala po ka compete sa imuhang manghod to seek attention sa imuhang papa, because you know ang imuhang manghod is still a kid, still pila pa edad ana, and kids needs more attention and proper guidance. So hinaot nga dili ka makikompete ana. Your dad is just very busy. Pero I know nga ang imuhang papa nahigugma gihapon kaninyo sa inyuhang tanan. After all, you are the remembrance left from his first love, kana mao ang imuhang mama. Okay, thank you. Thank you kayo, love. Nindot kayo ang imong advice, but we have a caller on the line. Hello, good morning. Good morning. Hey, good morning. Bago pa ka mata, bro. Okay, taga-asa man na to caller? Name in the Bible. Hello? Yes, sir. Pwede hinayan mo imong monitor kay ga-echo siya. Yes. Okay, pwede na kamo tubag sa atong Bible trivia? Lamentaciones. Is that correct? Okay, ang answer. Tanaw na to, Dili, correct ba? I guess. Ang answer na to. Hint lang siguro, tagaan na tog hint. Ang hint is, No. dili na siya mao. Sige. Ang hint is nasa ipilit. Isaiah, what's that? So, tanaw na to sa Bible. Isaiah Kung wala ka 8:3. kabao. Hindi na natin i-declare. Di pa Okay. Di sa ito i-reveal kay basig na i-color nga. Okay. Okay, thank you. Sir, tawag balik kay Aaron. Matagnanam kay hint, so you can read it and then give the answer later. Thank you so much. Call us again. Okay, balik ta sa atong Dear Panimbaya. Okay. Wing, ikaw ang sunod. Kang Lovely, copy-paste na lang to. Bitaw. Ani siya, ang idea na kita nga mga magulang, kamong mga magulang mo, kinamanghuran man ko. Kung naagani na siya ikuan, naagani tay bago nga bata nga kanang nay bago nga mo gawas nga bata, ganahan kita. So ang sikreto siguro ana, pwede nga mo close ka dito sa imong stepmother niya, magyayaya ka atong bata. Moapil siya, moapil ka dito, mag-join ka dito, o maatiman ka para makita sa imong papa nga, uy, ang akong anak, nagkuha na, maklose mo, so mubalik na inyong relasyon. Ayaw himua nga mopalayo ka, kung mopalayo ka, malayo naman yung ka na kinana silain nga anak, so mopaduol ka, ikaw ang mangitag nga mopaduol dito para ganahan ang imong papa. Okay, si Daryl na siya'y basahon nga advice gikan sa itong Facebook page. Yes, of course, gikan ni kang Donna Chris Lopez. She says, let your dad know how you feel right now. It would be better if makatalk mo one-to-one. Nice po if you set a dinner date with your dad or mag-cook kag food for him para makatch nimo iya attention na need nimo. Nice idea. And then, mas ma-realize mo sa imong dad nga need kanya. Need nimo siya sa iyong pag-care and attention. Walay mawala if you try. Before doing all these things, you pray for it naman. You pray for it para ma-open ang heart and mind sa imong dad during sa inyo talk. And lastly, I'm sure dili sa yon, pero kita na lang reach out para mabalik ang tanan. It's not easy, but try it. It will. Okay, napakaidugang da?
Sada magitugingon ni, di na kumudugang, okay na to. Mura magyapon ang yun na last time pagbasa na ako. Thank you daw na Chris Lopez sa imong message. Okay, let's have Sir Danny. Sir Dan, unsa may imoy katambag? Siguro, ang bata magyud atong sender. So, siguro siya gyud naminaw karon. Unsa may atong itambag niya? Okay, kung ato ang i-analyze ni siya nga kuan niya situation siya kinabuhi, actually dili gini siya sayon baya. Okay. Dili sayon nga Ayan, giagian. wala kay mama. And then ang imong nga papa naminyo. Pero wala siya lain nga choice. Kawas la sa pag-atubang sa challenge sa iyang kinabuhi. So, akong i-advise siya, ang atong mga butang bitaw sa atong kinabuhi nga ato ang gihunahuna ang mga negatibo. We have to pray to the Lord nga mahimo ni siya nga positive, no? Nga challenge sa atong kinabuhi, atong himuon nga step into kanang sa kinabuhi bitaw nga magmalipayon ta in spite sa fact nga naata na nga sitwasyon. Okay, choose to be happy. Ingon pa nila. Be positive. Be positive. Uy, Pero at least, no, kay supportado, kung compared magud sa uban na mga situations, supportado kaayo siya sa iyahang financially. So, O siguro nang seek lang siyang emotional yeah, need emotional nga, needs. nga Pero at ma-feel least kwaon niya ang positive side nga, maswerte gihapon siya kaysa sa uban. And we have a Yes. caller. Okay. Yes, we have a caller in the line. Hello, good morning. Yes, babae nga tong caller. Ato i-remind Okay. ang caller nung ipangita nato ang pinakataas nga ngalan sa Bible, dili pinakataas nga book sa Bible. Sa Bible. Aha. O, nana po siya idea, kinanay verse sa Bible nga gihatag niya. Okay. Okay. Ato na siyang patubagon. Hello? Mahal na ba? At sa? Dili kay matungog. Okay, atong Usab na, ma'am. Ipausab. Usab na, ma'am. Mahal has matabas-bas. Alright. Murag. This is the spelling, but there's only one way to Murag find out. dili mao. ato ma'am. na Dili tanawon gihapon. ang atong answer. Actually, dili I-reveal na siya nato, mao. i-reveal na nato. Asa man? I-reveal na lang Sige, natin ang okay. answer. Okay, lisod kayo. Pati kami ni Daryl rin, naglisod po naman. Naamo Sige. gud siya na hint. So, all they have to do is to open the Bible. Kay naa. It's Mahershala Al-Hajbaz. Okay. Maher Mo ni Shahal. sa pinakataas. Okay. Pero I don't Okay. know, basi maglisod lang yung siguro siya pronounce. Kasi It's naklaro for Leia ni na lang Leia to dito. decide. Okay. Okay, ma'am, napa kay mga greetings. Ako ay great ako pa. Nakapasero pa rin. Lagi boss. Okay, thank you so much, Miss Leia. We'll talk to you on this matter. Ug asa pod i-claim ang imong prize if ever iya kang i-validate ang imong prize this morning. And mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon. Amo ko among giimbita sa pagpakig-uban kanamo alang sa atong 777 prayer.